Lisod ba gayud ang pagsunod sa kabubuton sa Dios? Lisod ba gayud pagsunod sa balaod sa Dios? Lisod ba gayud ang pagsunod sa mga sugo sa Dios sa matag usa kanato? Ang tubag igsoon, dili gayud kana lisod. Tungod kay kung ana ang Dios sa atong makinabuhi, ana ang Dios sa atong hunahuna, ana ang Dios sa atong makasing-kasing, gitudluan na kita sa Ginoo igsoon kung unsa ang angay natong buhaton, kung unsa ang angay natong himuon, kung unsa ang atong isulti nga dili makasupak sa iyang kabubuton. Sa mga butang nga dili uyon diha kaniya, sa mga butang nga sukwahi ngadto kaniya, gitudluan na kita sa Ginoo igsoon kung maghari ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ang Dios mismo igsoon maoy magbutang sa iyang balaod nganhi sa atong mga hunahuna, ug siya gayud ang magsulat sa iyang balaod sa tagsa-tagsa kanato kakasing-kasing. Kung maghari ang Ginoo sa atong makinabuhi, dili gayud lisod ang pagsunod, ang pagbuhat, ang pagtuman sa kabubuton ug sa mga sugo sa Ginoo sa matag usa kanato. Hebreo 8 versikulo 10. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel. Human niadtong mga adlaw nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong balaod diha sa ilang mga hunahuna, og isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios, ug mahimo sila nga akong mga katawhan. Igsoon sayon lang gayud ang pagbuhat sa mga sugo sa Ginoo, ang pagsunod sa balaod sa Dios sa atong mga kinabuhi, kung naghari ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Tungod kay ang Dios mismo mao'y magbutang siyang balaod sa atong mga hunahuna, ug mo'y magsulat mismo sa atong mga kasing-kasing, ug siya ang mahimo nga atong Dios sa atong tibuok ka kinabuhi, ug wala na ilain pa. God bless sa tanan.